Guys, nata sa silirihan diri sa Kansili. Sa mga tanah tag unsay variety ani siliri niya. Sa farmer sa siliri sa Kansili. Sa muni siya bagong siliri boy sa Kansili. Bagong discover niya. Dagko makanya siliri. Oh. Sa may imong siklito ani bay? Sa may imong tambal ani? Imo ni gamit tag organic wala? Kung gamitan ning iti. Iti. Yan ang sa manok. Sa manok niya. Sa manok. Ano? Sa may imong mga kuan na siklito basi nimo suon ba pwede maninduta sa nimo siliri sa pabuyag oh. Oy guys. Di bu kay galal mun guys. Kay kuan man. Dala ra mag. Ayan. Ayan oh. Tingnan natin guys ha. Uy, tara. Shout out sa order ani. So, nagkinahanglan na ta sa kuan ani. Mga ligong buyer diha. Sige na mo order ani ron. Kay mura og kuan oh. Bagka. Ayo sabay. Hello. No, ani hapit sa kilo ani. Yan guys oh. So, natin technician na abot. Na siya tambag unsay yang unsay kulang ani. Kulang ni nagyot. Dito na naman Ayan guys, so yan. So unsay tambal ni Jan? Tara dong. Kani so, kani oh. Muli do. Nagamitan ni mo ni aktara wala pod. Wala ra. Sulay aktara. Unsa di gamit mo ni prepatay aning lip miner, wala ra kag Kuan katong bisidin o kuan. adi nakapatay. Tiror. Ayo, aktara lang sa kabuk sa katangke. Aron di mo mag-itlog ra ba ni? Kuan go. Magsunod. Hinuon kay ni harvest ani. Kuan laylay. Gamay po kay mabilin ko. Gamay po kay mabilin ko. Mumbahin ni kausaon niya ay usibahi kay na may bagong medisina na abot sa. Sa ato obserbahan. Og dili gani mo tapon dire. Very good kayo. Balikan jupil ko ni kuan. Sige. So guys, bagong giduaw ni technician unya akong giari kay basin ato madil na nato sa tusuki sa carbon yun eh. So shout out tadi sa kuan. Suki na mo dia si Ma'am Rizal. Madam, madala na ni madam. Ayoy, madam. Madala na ning kuan na. Oh, gili ko una daw kay maswito ani. So nutan na ang tag-iya. Gili ko una magdala na punuan dagko naman guys. Oh, kana siya mo ay magdaghan delikado kayo. So Sa init ning sa ulan. dili dong. Dangan yun to. Kani ganing nga mga latoka oh. Pareha ni sa mga repolyo na nagtiko ko oh. Kini mga dahon no. Kani yun siya nga punggos ni. Punggos yung ni. Kung punggos pagtuon niya, okay kayo. Kay mahapsay ni. Nabi gusto uban. Gusto ni. Aktarahan ni daw. Aktara para pahapsay. Na. Oh, nakita gusto. So yan guys oh. Oh, aktara. Shout out mi sa kuan dia sa Sinjinta. Himo sa aktara, shout out. Basta mo sponsor mo sa mong siliri nga para bumbaw kana libog na mi. Unsa mo yung kuan dia ka farmer? Kabukid. Libog mi ning among kuan nga man nag marag na may glaylay sa tumoy. Oh, yun oh. So nailili tumoy patabang ta sa Sinjinta. Pari technician nila. Oh, shout out Sinjinta. Sa Agri and Supply. Agricultural Supply Sinjinta. Shout out. Na ay gihangyo ring kabukid diri nga farmer nga masuroyan ni og lig-on nga kuan technician nga makawala sa tiki-tiki. Ano nga lang tiki-tiki niyo? Iputin naman ni ko na kulang ni ko. Wala. Lugpad ba yung masig okay siya? Lugpad man oh. Kani mo likayanan dong. Nga di Mga bangag na laya tayo ba? makwaon man ni unya. Di magamay kay mabilin. Mga bangaga. Siap. Kato ning mga kuan siguro. Nga sapot-sapot man oh. Na ni tunggag may ulod. Hapit na ba ni?
O guys, hapdag ko kay punuan guys. Dili tanay po obiron. Be, magpicture ko punuan be. Guys, pwede na kayo na guys, oh. Punuan, oh.